Mayang buntag, Kabisayan nag Mindanao, labi na sa tumasuking tigpaminaw, dinhi sa naginusarang sibyaanan sa mga mamumuo. O kini ang programa sa kahanginan sa Ramon Abuetes Foundation Incorporated, ang Pagtuki. O kini inyong alagad si Pagtuki, Tat Samson. Makiguban kaninyo sa usa ka oras kapag panuki sa mga issue nga may kalabutan sa kalambuan. Mga higala, Hulyo 26 karon 2014 adlawng Sabado, o ang atong paghisgutan, kaandaman sa katalagman. Again, ang ato ang topic karong buntaga mao ang kaandaman sa katalagman. So nining ato ang topic karon mga higala, atong susihon, atong tukion unsa may mga pagpangandam nato, no? Labi na gyud sa panahon sa katalagman. Apan sa dili pa ta mo padayon mga higala, tuguti una ko sa pagpangayog katahuran kaninyong tanan, no? Labi na gyud nga kining mga nagasunod kanunay nining ato ang programa, no? So labi na gyud diha sa mga silingan natong mga isla, no? Sa Bohol, sa Negros, no? Sa Leyte, sa Siquijor, og ingon man sa pipila ka bahin sa Mindanao, no? Og ingon man sab sa atong mahal nga Sugbo, no? Ang probinsya sa Sugbo mga higala. Kanatong tanan maayong good morning. Labi na gyud diha ni Remy. Og ingon man sab diha sa Tinan Naga, no? Nga nagpaminaw gyud nagsunod kanunay. Og ingon man sab sa atong mga higala og mga kaubanan sa buhat, no, sa Ramon Abuetes Foundation Incorporated. Kaniyong tanan, good morning, good morning, good morning, no? So ang adlaw mga higala, taligsik, no? So mao na nga tugnaw, no, ang panahon, so mao na nga kung atong sa gawas kamo kanunay, no, aduna gyud moy kung maglakaw bo kinahanglan aduna moy mga gamit, no, aron dili ta mawanan mga higala kay inirbang panahon na sad mo sa nimo takboy sa dayon atong mga hilanat, ubo ug uban pa, no. So mao na nga importante kayo, no, ang ato sang panglawas dining panahona. So nining higayuna sa akong dingigon atong paghisgutan ang pagpangandam nato panahon sa katalagman. So kumingon tag kahandaan at kaligtasan ng pamayanan, pundasyon ng kaunlaran, no? Ang pagpangandam sa kaligtasan ng pamayanan, may foundation, no, sa development. So this is the theme of this year's observance of National Disaster Consciousness Month, which highlights the need to focus our attention on national disasters preparedness. This year's observance has more meaning than the usual, given that our country is still recovering from the disasters that affected a lot of our fellow Filipinos last year. Moreover, Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration (PAGASA) officially announced that the start of the rainy season, which also means the frequent visitation of typhoons in our archipelago. Many of us have witnessed and experienced the strength, damage, and loss brought about by recent typhoon Glinda and Henry. While another low pressure is predicted to enter the Philippine area of responsibility. The typhoon will be named Inday and will be the 9th, no, ikasiyam na ni mga higala nga typhoon nga nibisita sa Pilipinas karong tuiga. While the Philippine Institute of Volcanology and Seismology recorded several noticeable aftershocks since the 7.2 magnitude earthquake that struck Central Visayas last year, no? So kung tag aftershocks, so ato gining na experience mga higala, even gani kagahapon, no, na ako na yung mga namatikdan nga pag-uyog, no? So kagahapon, given that most of the natural disasters are inevitable, how are we translating the tough lessons of past disasters into actions? Have we learned what to do in times of disaster? What should the public be prepared for this rainy season? So mo ni mga higala ang atong mga paghisgutan, no, ang pagpangandam labi na gyud sa katalagban. So nining buwana atong gisaulog ang National Disaster Consciousness Month, no. Sa ako nang gihisgutan kaganina ang tema kahandaan at kaligtasan ng pamayanan, pundasyon ng kaunlaran. So mao na nining atong pagsaulog sa buwan, no, sa National Disaster Consciousness Month. Tukma kayo kay sige ta gibisitahan, no, bag-o lang
human sa Yolanda ni bisita si Henry, si Glenda, then si Henry nya na nasa umaabot si Inday, no. So kini angay na tong pangandaman mga higala. So tingali na leksyon na gyud ta, no, sa mga panghitabo. Usahay mo kumpiyansa ta ang sa pagpangandam, no, panahon sa mga katalagman apan kana ang maong leksyon nagtudlo ka nato nga ang pagpangandam importante kayo panahon sa mga kalamidad, no? So mo na nga ato ang local government units karon kuyog sa probinsya sa Sugbo nangandam na, no. So nakat-on na ta naanay mga importante nga ang pag-set up sa atong mga disaster risk reduction and management, no, nga mga grupo or council, no. Okay, so naa karon sa linya dinto dugayon, naa karon sa linya si Sir Baltz Tribunalo, ang kasamtangang Provincial Disaster Risk Reduction Management Officer. Sir, mayong buntag. May buntag, Tats. Si Tats ni, may buntag dyan, Tats. Yes, sir. Si Tats na, sir. I'm on my way. Padulong ko sa Karkar kay nanak ko natumbang kahoy. Unya ma-responde ta. So, tingali along our conversation, tingali kana maputol-putol ta ba. Pero on my tingali, hopefully mahira ang signal. Sige, sir. Sige, go ahead. So, ingat sa biyahe, ha. Anyway, sir, unang pangutana, unsa man ta ka preparado dinhi sa probinsya labi na gyud panahon sa disasters? Karon na alerto naman gyud nato ang mga municipal o city disaster risk reduction and management council, no. Dako kay katabang bay ang kuan kini ganing kani sa radio unya kanang atong summit unya kani mga coordination meetings ba. Kay like karon gani ang buntag sayo na natumbang truck, responde dayon ang Karkar City unya nangayog tabang responde po dayon ang ang Provincial Disaster Risk Management Office, nanawag din ang Cebu City kung unsay pamaagi sa coordination ba. Very so good. I believe the spirit of consciousness unya kaning awareness raising nato either sa TV, sa radio, dako kayo o kanang nakatabang sa pagpangandam gyud sa mga tao. Pero di lang gihapon ta magkumpiyansa, Tats, ato gihapong ipadayon. Ang gusto nato karon nga di lang di kutob sa syudad or sa sentro sa lungsod, kundi moabot gyud ni ngadto sa atong mga barangay, no. Kay napurma naman po ang ato ang barangay Disaster Risk Reduction and Management Committees. Very good. So, sir, sa nangaging dagko kayong mga disaster unsa may nakatuna, no? Labi na gyud sa pag-apply niini sa mga umaabot ng mga disaster, sir. Karon nagsugod na ang importante kaayo ongoing na pod ang ato ang contact kining gitawag og local disaster risk assessment. Okay. Like sa Talisay sunod semana, i-identify gyud ilang sa mata-mata, importante nga ang kada syudad or kada lungsod labi na sa barangay, doon na sila gitawag og local identification of risks or hazards nga naa din na silang lugar. At the same time, i-identify nila ang vulnerabilities. Okay. Na unsa may mga kahuyangan din na sa barangay, kung pwede mo adto gyud maabot ta sa mga purok o mga sityo. Yes. Para pud mismo ang mga tao dinha sa pag-ila nila sa maong peligro diha dayon sa dili pa mahimong katalagman o disaster ang peligro, ma-arrest na nato ang iyahang danger or risks. So kung dunay pag-ila niya na automatic ang early warning system, at the same time ma-target yun nato ang zero casualty, no. Last week, doon na tayo DRR Summit, unya nag-agree ang mga mayor o ang mga local disaster risk management officers nga ato ag yung ipa-zero gyud ang casualty. Hopefully, no? Mao gina atong target. We still have to translate that into action. Okay, mao gina atong target, Sir Baltz, ang zero casualty. Yeah. Okay, nindot kayo. Sir, unsa man kay importante nga mahibaw-an sa publiko o baka ang ilang hinumduman labi na gyud sa panahon sa disaster? Oo. Karon sa panahon sa disaster ang bagyo, ang tinghuan, ang baha di man gyud na siya disaster. Mamahimo lang na siya nga disaster o katalagman kung ang mga tao dili andam, ang mga tao walay kaybaw sa gitawag nato og mga peligro or hulga. Mao na nga atong specify, no, specific kayo ang pangutana nga unsa man gyud buhaton, no, sa panahon nga nana ang peligro o nana ang risgo,
para dili siya mamahimong disaster. Una, ilhon na to litan specific kaayo kining tingulan. Karon tingulan man, taas-taas ni ang panahon sa tingulan, no? Kay nisud naman ta sa typhoon season. Sugod karon ang mga lugar pananglitan, no? Para dili gid mamahimong katalagman o disaster, ang mga lugar nga permi lang mabahaan, dili na gyud ta mo istardiana. Kung kusog-kusog na gyud ang ulan niya, moabot nag pila ka oras, ang barangay mismo ilan na gyud ipahibalo nga ang mga tao nga duol diha dapit sa sapa, balhin na gyud na siya. Unya katong mga naati ilan sa bungtod nga prone sa landslide, katong wala pa nato na balhin, no? Dapat mo balhin na sila. So kung maabot ang landslide or maabot ang baha, ang mga tao wala na gyud. So naguba man tingali atong balay or ato ang mga panginabuhian atong umahan, pero kung walay tao nga maigo sa maong hulga or hazards, wala yung disaster. Meaning to say, sir, importante yung kayo touch nga ang early warning system. Yeah. Ang early warning system na agad diha sa atong barangay. Meaning to say, sir, una gyud nato ang kinabuhi sa tao, mo'y unahon gyud og luwas. Life niya and properties. Oo. Kay ang atong kinabuhi og ang panginabuhian. Ang atong mga katigayunan importante na nga ato pong maprotektahan. Unya ana kanindot pud karon ta sa gisgot na pud ta with Department of Education na dili lang kutob diya sa barangay, part sa ato ang Disaster Consciousness Month, ato pong apilon ang mga gisugdan naman ato lang gipalaw man og maayo, no, dinha sa mga classrooms, sa mga eskwelahan. Gani karon ang ato ang Nutrition Month man karon, pero gi-integrate gihapon ang Disaster Preparedness Consciousness Month ang nutrition niya. Mas mayo noon, Sir Balz. Anyway, Sir Balz, salamat kay Sir Balz sa imuhang pakikuban namo karong buntaga. Unya, sir, careful sa ato ang pagbiyahe, labi na gyud diha sa pagtubag nato sa mga panginahanglan, no, diha sa padong sa south. Okay, so mga higala, mao kadto si Sir Balz, no, Tribunalo, ang kasamtangang Provincial Disaster Risk Reduction Management Officer nga mo ay niresponde karon, no, diha sa tawag padong sa south area, no, kay adunay mga dagkong kahoy kuno nga mga natumba. So may naotang luwas, no, way mga kinabuhi nga naapiki mga higala. Okay, so mopadayon ta karon taud ato ning introduce atong mga bisita, no, kay naghangak pa yung tao ni kay nagsaka diri sa ato as hagdan. Anyway, di na to siguro lang anon atong tagaan sa higayon sa pag-introduce, no, sa ang atong mga bisita karong buntaga. Sir, mayong buntag si Tat Samson. Good morning, sir. Mayong buntag sa power. Okay. So mayong buntag sa tanan nga naminaw nining imong programa, sir. Problema may niya sa kunahuna ko. Kituda na yung weather situation. So kanunay yung nga nagunahuna ani kung sa atong pagpanganda mao na nga hinaut unta nga ang tanan aware, no nining inday. So may buntag bisan pa man sa hagwa sa panahon, hinaut unta nga naamos ka piskay sa paglawas mga suking tigpaminaw nining maong programa. Sa Rafi Matonis, no? Yes, sir. Sa pagtuki na to. Incorporated, no? Yeah. So salamat kay nining oportunidad nga imong gihatag sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Council and Office under the administration of Mayor Mike Rama and through the representation as chairman sa council, Councilor Dave Tumula. No niya kita mo'y gitahasan diha nga mao'y mahimong executive director sa opisina, inyong alagad sa kahanginan kaniadto pa si Mabadiano Romarati. Niya atong mga partners diri sa central area si Mr. Alvin Saltiliana nga mao sa ato ang operation head. At the same time si Harold Alcuntin diri sa north area nga mao sa ato ang research and planning. So mao na ato ang mga kasangkayan sa panarbaho with regards to disaster incidents. Yes, sir. Nindot kay ning ato ang tema karon, sir, kay naghisgutan, no, kung unsa ta ka andam, no, kay lagi karong buwan na nagsaulog man ta sa National Disaster Consciousness Month. Yes. So higayon kayo oportunidad nga mapahibaw nato
ang atong mga kaigsuunan, no, labi na gyud sa panahon sa pagpangandam. Okay sir, una sa tanan siguro kung pangutana unsa man ta dinhi sa city, unsa man ta ka preparado karon nga panahon, no, labi na gyud sa mga pagtubag sa disasters. Well, anyway, nalimot ko sir before ko mutubag. Ako lang ang ato ang kuyog sir. Ako ang kuaning mauni ako ang sekretarya dito taon sa kong office. Hi ma'am, good morning. Si Lady Bren Carpizo. Good morning, ma'am. Brother si Antero. Hi sir. So mo si ato ang photographer ka at the same time mo video. Anyway, with regards sa imong pangutana sir, ang ato ang pagpangandam karon kung kabahin na sa Katalagman, so massive kaayo ang ato ang preparation. Una, gi-establish gyud ni Chairman Tumulak, City Councilor Tumulak under the mandate ni Mayor as Mayor Rama o sa ubos pod sa balaod nga Republic Act 1012 na establish nato ang Command Control Center. No? So ang Command Control Center mo'y naghatag nato mga advanced information with regards to weather and other information nga kinahanglan mapaabot sa ato ang mga konstituente. So those constituents or any private sectors, any members sa government or government employees or non-government employees, basta makahatag lang sila sa among opisina silang numero, so maka-avail sila ng text blast information na to in terms of information, education, campaign, and communication program. And naanatay diha nakahanay na ang atong C3 naa diha ang pagpaspas nga responde when it comes to vehicular accidents, when it comes to kining mga kaning tawhanon nga panginahanglan kining sakit sa atake kasing-kasing, atake sa blood or mga disgrasya or mga minor or major injuries. So naa na diha ang command center mao nay motawag sa atong clustered ambulance. No, clustered ambulance na ang Inayawan Rescue Unit, na ang Labangon Emergency Response, na ang Basak Pardo Emergency Response, na asad ang Peru, PIPOS Emergency Response. So there is a north niya appeal sa nato, partner sa nato ang AEROF o ang PNRC, no, ang Philippine National Red Cross. So kini sila gi-clustered ni sir, na sila ilang area of responsibility near sa ilang para dali ra ang pagresponde. Kaya nga ato ang target is within 5 minutes kinahanglan na ang ambulance, na ang paramedics para og naas karsada ang problema, dali ra kayo ma-clear ang karsada o di ma-congested ang traffic. Yes. Then ang nakanindot lang aning gibuhat nato, this is when it comes to kanang response ha. Ang nakanindot lang kay og dunay mga alarma na mga emergencies with mga naay mga possible casualties or injuries, persons in injury, within 5 minutes matiman din sila, and then makatawag dayon sa C3, maka-situationer, at the same time ang C3 mutawag dayon sa CCMC. So kining C3 mo ni siya ang command control. mo ni siya ang command control center. Okay. So inigtawag nga nahimutang siya sir sa diha sa City Hall area o asa man siya dapita? Dili kay nato ang Okay. confidential man ang area sa C3. All right. So basta naa na siya. Existing na siya. Ang command center. Ang command center. Okay. Naa sa tay gidipinsahan nganong di nato isulti. Okay, importante sad kay na sir. So mao na nga ang nakanindot sa proseso sa responde is dali kay tanan kay mo relay naman ta sa message. So ang pasyente nga giluwas inigabot sa ospital, andaw na mga doctors ug mga nurses unsay mga attachment nga gikinahanglan. Inigabot. So ingon na. So within 5 minutes, rest assured. When it comes to fire, lain sa nato nga senaryo. So ang Bureau of Fire tawagan nato. Ubos gyapon na sir sa ato sa command center. All right. So ang C3 mutawag kay naarman sa office sa C3 ang naay representative sa traffic. Kompleto. Naay sa PNP, naay sa fire, naasay sa PRUG, naasay tanan nga mga under sa Disaster Council. Naay representasyon dito. So mao na nga paspas ang ato ang kuan, but mao lagi na sa fire lahi ni nga senaryo kay mao na ingon sa BFP nga wa may bumbirong maguna. Okay, ang magmaguna sila nga di man. So, all right. At least naman systematic ang pag-call sa muna importante o sa responde, systematic siya. Unya nanatay gihanay gipaningkamutan na ni Councilor Tumulak niya nahimo gyud niya ang una niyang hanay nga nagpasar sa resolution sa City Council nga ang tanang mga eskwelahan, public and private schools, maghimo gyud og mga kaning earthquake orientation, at the same time mo come up into contingency plan para i-implement ang earthquake drill exercises. So ubay-ubay na nga eskwelahan, private and public schools nga atong gi-orient under sa ato ang office.
with Councilor Tumulak and katong akong ipanganlan sila si Alvin Santillana ug si Harold nga naghimo mi og massive including barangay base. Wow. Oh, barangay base. So moabot ang higayon sir nga kining 80 ka barangays nato dinhi sa Cebu City ma-cover gini siya Yes, or makapangandam gini sila. yes, Very yes, good. sir. Mao na atong target kay dili sa nato ikalimot nga naglisod gyud ang atong mga barangay Yes, officials, no? yes. Kay dili man tanang barangay officials nga veterans na sa mga neophyte. Yes. Nga nasa mga veterans nga pero di Yes. siya kakuan katakol kay ning bag-ong Akta Republika nga 10121. So mao na nga needs ni siya o kanang partnership kanang close communication gyud, Okay. ang connectivity nga grabe gyud. Okay. Kay disaster ra ba ni. Okay. So daghan kay tag gihimo gipanday nga mga programa. So nalipay ta kay agresibo sab kayo ang ato mayor o si Councilor Tumulak o niya ang ato sa mga operatives karon nga ginganlan ni mayor og quick response team. Kay di sa ganahan maminaw ng disaster mo word. Bati kuno paminaw disaster. Okay. So yang gihimo nga quick response team. So that is why nga nag-target sa ta nga quick sad ang ato ang Yes. pagtubag. So Yes. naay mga panginahanglan. Sangan palang daan ato Oo. ginang i-probar nga Nabalaka sa kami anang nana sir kay og balang nita madili may muwa mang quick. Quick o niya ni. sige lang. Anyway, Ay, at so, least natay target. Natay dahan ay sir. Yep. So ang akong giingon is one is with regards to preparedness, information education, massive ang atong gibuhat karon, ongoing siya, no? Astang mga government employees ato nang gihinay-hinay kay do na tay plano karon nga mismo sa Cebu City Hall maghimo tag earthquake drill. So aside from that, we are expecting according to FIVOX mo god, we are expecting earthquake. Yes. Then atong last day murag The ang other day, origin sa- kagahapon ba to? Oh, ang origin sa earthquake is Leyte. No, Okay. Leyte niya nag-magnitude 2 ta, intensity 2. Oh, mo atong nakuha nga data. So hinay ra siya. Okay. City 57 sa buntag to. Okay. No, ang data nga nakuha. And then mo ni atong kabalakan kay murag nagpakita na siya pirmi ba. No, ingon pang FIVOX nga nilihok ng Negros, nilihok ng Bohol, Cebu, unsa may status. Okay. So there is a possibility kuno mo to sa inyong kuan dito sa Rafi. Yes. No, ni brought out gud ang FIVOX mao na atong gipangandaman. So ang atong gibuhat karon naghimo tag contingency plan. So need pa gyud ni siya og improvements through sa office ni Councilor Tumulak na mao na nga ang atong gibuhat doon na natay South Command, Central Command ug North Command. Yeah. So ang atong mga equipments in place na ni siya. Okay. No, in place na ni siya when it comes to ambulance, fire truck, unsay mga tools nga naa nato kanang So what about kanang dapit sa labi na gyud sa Bukirang Bahin? sa Mountainous Barangay lahi sad ang kaso diha sir. Okay. No kay ato mang makita sa GIS map nato sa geohazard map nato Okay. sa city. Most of the barangays sa Mountainous Barangays naagid siya sa landslide prone areas. Yes. No? Daghan jud kayong possibility makita sa nato musuroy ta dito gamay lang uwan mo erode dayon ang yuta. Tinuod, sir. So mo na nga usa sa programa nato nga gitan-aw gi-connect na nato ang ato ang representative sa Mountainous Barangay si Cap Jungjung Alcover nga amantay City Hall sa Bukid. Okay. No, atong Creme Deck office. Itong Creme Deck. Sa Tap-Tap. Oh, sa Tap-Tap. Gihanay pa na nato pagayo sir kay aron ang tanang concern in terms of kaning preparedness para sa disaster. So nahugtog satellite nato dito sa. Yeah, Okay, mao na to good, siya. good. And then bisan pa og naghanay ta kay di man ni madali sir ang pagsulbad, Yes. di man ni diha ang pagsulbad no, but we are moving on Okay. no. Ato sang gi in place ang ato ang DPW DEPW Depo or Department of General Public Works under ni Attorney Joe Poblete na naron, no, siya na may head. Gi-in place na po na nato diha ang mga heavy equipment sa Mountainous Barangay sir kay once nga On standby. once nga dunay erosion Yeah. kasagaran mo ko sir ato ning klaruhon kaning erosion ug landslide lahi igid ni siya kay mayo nga tag erosion gamay lang na nga Gagmay. pagdali sa bus Okay. or gagmayng bato Okay. lahi sa ning landslide pero kasagaran nga reported diri sa ubos Landslide. pero erosion ra soil erosion ra ba Yes. mao na nga di ta ngay mabalaka kay naa may mga on standby heavy equipments nga tuan dito gi-clustered po sila. Very Nga, good. Specified gyud asa gyud ang equipments nga mag-standby katog yung grabe gyud kayo nga prone sa landslides. Yeah. Sir, naagi man gyud tag dagko kayong mga katalagman. Yes, sir. Unsa man gyud nakit-an niyo sir nga mga kanang itong tawag na to unsa may itong nakatunan no sa mga nangaging mga dagko kayo nga mga disasters nga mo'y
gigamit na to karon sa pag-apply no sa mga preparations na to for future disasters? Well, when it comes to katong experience sa Yolanda, ang gyud kay ta maapektuhi ang Cebu City ato, but nakita na to sa ubang lugar kung unsa ka devastating ang maong insidente. So atong Cebu City, ang gibuhat ni Mayor Mike Rama ato before ni abot si Yolanda, 2 days before, iyan naman gitong gideklarar nga no classes, Okay. makapreparar ang mga tao. Okay. So, makaingon ta nga naka-anticipate si Mayor Rama atong mga sitwasyon na. Okay. Pasalamat lang ta nga wa mo igo Yep. sa Cebu City kay niigo pa sir di sa ko kapanghambog nimo unsay dagway sa Cebu City. Yep. No kung niigo pa gyud siya. But anyway, ang atong gibuhat nindot kayo bisag overacting kayo ang atong preparation. Okay. But nakita na to angayan no ang atong mga kausyong bases, On standby. atong gi-on standby no ang atong mga heavy equipments gi positioning nato, ang atong mga tanan nga mga equipments nga available nato gi-andam nato, and then during the time nga ni attempt na siya sul sa EOR, kuan na ta ato 24/7 na gyud no, nagsige na tag monitor. So, pahibaw, on standby sir sa on the part sa atong mga barangays, atong higayon na on standby sa sila. Yes, gipahibaw sila. Ang coastal barangay, mo'y ato ang yung gi-sub-sub pagpahibaw nga kung mahimo. Kay, wa pa man gyud kay ito kasabot unsay water source, unsay storm Kana source. no musahay kanang mga technical terms dapat masabtan no sa mga katawhan. Ito nga ang water source, ang storm source, pareha ra tsunami. O, ang tsunami, lahi. Kung ang mo gawas gani ang tsunami, o matod pa, duharay cause aning tsunami. Ang tsunami, ang inungdan kung dunay meteor nga matagak nga diha sa laod magikan. So ang impact niya muulpot ang tubig sa dagat. Yes. So that cause tsunami. Second, kung ang origin sa kining linog tuwa ang liki sa laod. Oo. Oh, so mo nang mo tsunami pod kay mo backflow man ang tubig. Pero sa storm source o water source, depende na siya sa gikusgon sa hangin o kaning gitas-on sa dagat. So niya ilabi pa gyud dili bitaw slope ang iyahang coastal area, elevated siya sa dagat. So mga barangay sir nga murag prone ana kining along the kining mga barangays line. dapit sa may Alaska, Mampaling, from kuan gini sir, atong gi-identify from Barangay San Roque. San Roque. Going to Inayawan. Okay. So man mao mga na siya area ato nga ang kuan jud kayo. Oo nga, posible nga maka-experience ana nga kuan. Dili ta mo kumpiyansa bisag naa tay mga gibangpuhat diha nga mga engineering kuan protection, but di gihapon ta mo kumpiyansa kay ang kinayahag masuko gyud no, mangandam kita kanunay. Yeah. So mga higala, balikan nato si Sir Romarati no karon ta taod human lamang ning pipila ka mga mensahe.